Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabali manen na parang iti panakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Adto'y ti storyangin Kampinalwan, ti textmate ni Domi. Dito'y drama tayo, Domi, mabali namin. Dom, rumwarak. Hagodong kami gayam kininanang. Iso anda ka di manan agpaimasaya guno gumatang iti lungam? Awan gumatang. Ngamkit di, makitsanda kami. Anya di kahit mga sidaan. Taisot may sagatangag. Nateng ken pangbulalaw. No, dapay maabutan mi No awan, ore anya ditan. Ore ikan no iso. Sige nga Rod. No, agsurat ka, saan maturog, Anya? Unmat. Am mo kan, Dom. Sige, mapanakon. Una yan. Babayo. Ay, nyalakit din kasawa. Ay, mayat ka din awan ni Rosa ta makasuratak. No, dangamin dito. Umay nagsutilon. Ang anya nga ti suratak. Awan pailat-plat ka. Dina, agbati ka Sikat agbantay dito'y store. Wen, auntie. Ang mga no agmalamak ijay kadaan timsita. Ay, wen, auntie. Saan akalukwan taramidam dito'y wag? Saan mat Anya kumakalukwan? Nasayaat. Ang mga no di mo manin mainto na ran ti aglako gapo iti kasi cellphone mo. Saan mat, auntie? Nulaang awan ar-aramidek Anya nga awan ar-aramidag ako nam kat tumanitit ta cellphone mo. Sabali lang data games dita. Pagpalpalabasak lang mat iti oras taburing. Nangrunan no awan aggatang. Ngala, iso no iso. Sige, mapanakon. Si Kante makaam mo dito'y store. Anyan? Kaya't na kanong agsarak kami. Saan pa'y nga ita? Urayak ti text back na.
gwapo nga ta ni Dong. Aguray ka. Dang, timbagak anagan ko. Dong tinagan na. Ne. Itala madlaw ko daytoy. Nadlaw namat nga ta daytoy. Ay, nay kagawad. Kaslada pa karagsakan nyo dita. Ay, awan. Sige. Mapana ka. Tilamat-madlaw mo. Ay, kwagan. Agludak man pa, di na. Uray 15 pesos lang. Pang-extend ka. Amangan no matsik operator akit de. Diya kung matiksan ti padak ang barangay kagawad. Di nagungaran. Ay, sige kagawad. Ay, saan kaya man? Madamdaman ton. Sige, mapanak pa. Adagayam aramide ki di barangay hall. Amangan no sapunan nakmano ni tatang. Sige. Na, anya ka no dayjay. Talaga bilibakken ko na. Very net akitaan iti pa nagsusuot na. Adaw ti abaken na ababaro no pa nagpostura ti pagsasaritaan. Kagawad Dumeng, nakapanawan ni Chairman. Nagudungag na daka, itad ko ka na kayaw. Ang ganda ta, makan? Kwa kagawad. At damayat makitiksmit ka na kayo. Anya? Kuhan kagawad. At tinambor na. Lokok. Kan amom ayaan as makitita ita. Pagibusang na itilod. Saan nakakas ka ni Chairman? Mukha. Ngam, kaya't nakakanwa katiksmit. Matakos na pagliliwan lang ako na na. Sino ayan na ito? Basta, itiks mo. Uno di mo kaya't italkon kini kagawad badok. Nan, yag mo man nga rod. Italanga makitex may tak. Naring ka tag. Amangan no, matiliwan tak ni Rosa, ay gerapatanin. Ne, Rusa, anya ka di tigatangam? Pasarte 20 pesos man amantika di na. Sibuyas asa nga bukal kan bawang. Sos, naimasakit diti pangaldawan niyo ah. Ay, gigisa akman iti corned beef ta. Simaduta ka na pa nakitsenda. Ada nga min araramiden ni nanang kat awan kadwak nga agudong. Mabit lang ah. Adto yan, Rosa. May sasibuyas. Kan bawang. Ano amin din ha? Ay, 32 pesos lang. At nga ti bayad ko. Ne. Kasla, lumaslas bang kamat? Di na. Oh? Pag ko naamat, si good mat. Ay, joke. Isong harot ti madlaw ko. Ni. Adda man ng text at text kanya kajak matamam mo. Asus, text baga ma. Ang mga gusto matkan ka dahit ha. Jak amo. Kasla maamakak batan. Ne, apay mo? Nasapa ka na balo. Kaya't maulit man ang tipan nakabalog. Ang mga numapukaw kung tumanan ti lalaki nga ay ayatek. Ubing kapay di na. Adupay lang tag gusto kan ka. Kan rumbang lang ang makiasawa kapay. Tadakatin na kunay-nay mo. Uray kat may samat ti anak yu ti day di iliyong anagawan. Ne. Nalakit din text baka moon. Ang mga nupod no ti kunak akayat na ti makitext-mate kan ka. Ayos nga ron, no kasta. Kat, ti ipapaited ko kin kakin ni Dina Abalo. Mariglaro na kagawad. Hitaag man. No di madadali ti day akagawad Dumeng. Iso ti endorso ni Chairman nga agkapitan inton. Umay nga eleksyon. Sakit mabiitan.
Numayaron sa iti Mayo, imbis nga Oktubre, inton umay atawan. Iso, tinapigsa makalaban ko. Ayos nga ruda kagawad. Kat kasi ti karema. Sakto ti chiptadot no si kanti kapitan. Wen, nuan niya tin karik, iso ti aramidak. Nukunak asikanton ti chiptanod, si Kan. Nakabisti kayo mat kagawad. Agudong kayaw. Saan? Kagap-gapo kay di barangay hall. Talaga mata. Kaya niya. Nagkasat ni Rosa. Nagtaer kayo. Mhm. Sayang taging gayta awan pa'y anak yaw. Ha? Imbag man tadi kay sumapol iti makaypaay kada kayo iti anak. Tila sasawam mo't di na. Awan panggap ko akasta. Nga ta, Uwan mo. Sige, dito ayak lang. Nag-istampayak lang dito ay. buwan kagawad. Ay no, adala siguro agaram kanya kakasken ka. Amangan numaki asawa akmanan. Anya? Pilya ka talaga. Oray sa nakas kanyak no adagaram kan ka di makiasawa ka manan. Nukasken ka sa iso. Mhm. Ala, gusto dahil dan. Tamang ano niya pa titurungan na. Kan amang ano dapat sabali ang makangag at sabali ti ipapanda. Itugtugaw ko pala nito iwan. Eh sige, okay lang kagawad. Pambarak man ang mang-text ka rin ti padak a barangay kagawad. Dituyak lang mat kagawad. No dagatangan niyo ibagayo laang. Sa naroon ba nga maamuan ta sino man nga daka-textmate ko. Gerra patani lakit day. Isi na naklakit din ni Rosa. Nagawid akit din. Ada ba ng text ni Dang? Agora ka. Dang? Uy. Dang timbaga na anagan na. Kat dongmot kanyak. Nay. Itala may manok ah. Dong kendang. Ay, salot. Anya na ito yan. Oray anya dita. Basag mankit di tinsungbat na iti text ko. Kaslajak patyen amain love ka dong. Kano laeng anak textmate ta. Ngam aklunag. Kastamoten ti mariknak para ken ka. Ay, sos, dakasay. Ano eh? Nalay matamang buladas tayo ti ababay. Agore ka man. Kita man no umanugot iti amin nga ibagakin ko na. Dumagas ka pa kagawad Dumeng. Tag-shot takit de. Nagsapamot tunday nga inom kagawad. Kandom pa ti may sa atanawd. Iso lang nga isaw kagawad. Masapa man no saan. Tamabalin mo mati agkape nga uray rabi eh. Imbis ko mga agsapa lang. Oh, shit kami lang kagawad. Kakaisuna nga agilibre ni kagawad padok. Eh, unmat kagawad. Ala, may sala nga buti ti serbesa ha. Amoy mo at sana kami inom unay. Sige. Mangdit kayo man dito inasak ka. May sala nga serbisya ka daw. Padason man mat ni kagawad Dumeng ti uminom. Pilitan nyo manan ako nagtitaw adi umin-inaw. Sana balay. May salang mo tabuti kan italang ina. Pangpagusto lang. Uray pa eh. Alakit din ina. Italaang mat. Kakaiso na magusto ni kagawad. Si kamat gayam ti masabat ko, Rosa. Ni kagawad Dumeng ngay.
Adamot ijebala iti pumanawak. Isuaya. Amom Rosa. Nagasat ka unay tanataer ti asawam. Isu nga adulat ta ti aggustukin ko na nga uray adan asawa na. Anya? Wen Rosa. Iswa saan anakaskas daaw no ado ti mayat amakitex mitkin kwa na. Textmate? Wen. Iswa sa anak amas daaw. No, tumanitit ti cellphone na. Ken, tumanix ni kagawad no ada iji barangay hall. Ay, kasta? Wen, pasaray agrungiit no nakatugaw. Ay, anyan? Ket amuklatan, adda textmate na ket maragsakan kadagiti text back wenno message ti textmate na. Iso aya? Agam saan mo't nga agtetext no day balay? Siyempre, di na kahit amaamuan nga adda ka ti text na. Kasta ka di? Isa paliiwom ni kagawad. Amang ano nakabiro kan iti pututan na. Isti, makaipaay iti anak kunak kuma. Amang ano into nagbalaw ka, addan sumangpet amasikog iti balayaw. Saan mo't nga ta, kagawad padtok? Agtalagak ken dumeng. Sus, di mo lang mo ah. Sige, agyaman na kakagawad, tani. Aduuna yung tinaibagam kontra ken dumeng. Kaya't nun sapay dadailan ni dumeng ko. Amok, no addaman ka text na, dayjay katawan anyaman na. Ngamno ko na, ngay sukat nak, ay, jackpot yan day ta. Tamok no kasanot panagayat ni duming kanyak. Nga uray jak maipayan iti anak. Delikado nga rolan ni kagawad Domingado kasta kagawad Padok. Awan tong tinapik sa makalaban mo. Tadi mo tin mabaling ang kandidato pa ni Chairman Gusteng. Wen, uray puutom ti kunak. Nagmayatan, wow, awan tong nagdagatuwangan. Kukwam tong tituray, Una, tasyak ton ti maisukat. Nagkasatan nga Kapitan Padok, Mangala ka man pa iti isang nga botelya. Awan na talaga yam. Uray pa'y duha. Wen chairman, kasta tinangag ko asaritaan da. Adda ka no textmate ni kagawad duming. Kat day tanto ka no ti pakaabakan na at chairman no barangay ken SK eleksyon. What? Pudno ka di nga da ka textmate ni kagawad duming aya. Amok pa yun. Masya ka mo tamaritis. Awan mo tamok. Ingam no, ada kami di opisina. Pudno nga da katitiks na kat. Nanay. Itaman akasta ni Domeng. Isu ang mga no adda mo textmate na ngagpaiso. Ay sus, da kasan ni Rosa no kasta. Ingam no adaman. Sigurado a pastime na lang data. Amok mo tadi na aramidin ken Rosa data. Tamo na asya tikang runa na makalaban na. Day tanga road, chairman. Ang mga no pastime na. Ngam inton madamdama ka may paypayso na. Ang mga no makigtot kayong tulangan no adan mangsapul ken kwa na amasikog. Tanay, nabayagan nga gasawa da ken Rosa ang awan pa'y anak da. Ay, mabit lang, chairman Na. Adaman ng message ti textmate ko. Ngala, yapuram. Taan wag ginusto kayo, kasari na dagos. Ubing kapay mo't, ken kasapulam di makatin na kunay-nay.
Gusto mat nga tanda iti aposturak a makisinarak kanidong iti plaza. Amok, kas kanyak, excited mat a makisinarak. Agam, apay nga tangag kaba ti barukong ko. Naglokon. Awan matay kasi narak ka. Itala nga aramidak da ito. Kuryosak lang. Agure ka. Ninsamat di na dahil nakatugaw iti simentado at tugaw. Anya nga tamat ti gagara na dito. Ada ka di ur-urayan na. Pagtimkak man. Di na. Ada ka mo't gayam dito. Oh, kagawad. Ada kayo mat dito? Ada ka di ururayan nyo? Ada. Ay, ko. Di man katulag ko apadak akagawad. Ay, isuaya. Sika. Ay, tayo man textmate ko kagawad. Awan mo din. O resyak nga rod. Itayak pa yan nakatingaag dito. Isuaya? Tinasaya at awagak man langay. Ay, may mayat pa ya. Datit number na. Oo. Ay, nini. Ay, imawagan ti textmate ko kagawad. Ay, sa dino nga tantiayan na. Hello? Hello, Dang. Ay, Dong. Ah, Kagawad? ha? Abaya, pinayabanda kami kini kagawad badok, ha, Chairman. Ala, agparinto man kayo adwa. Uray siya, chairman. Weng! Sige, no diyo kaya tapang urak talulod yu ti batuta tabakos mo kayon. Brutality can abuse of authority da ito yung aramidin nyo Agtungpal kayon. Tano saan? Siya kon, ti umuna amang batuta kada kayo. May siya! Didak ko mapagpugdutan. Oh, parindo mong tanong kagawad badok. Dakasan. Sige. Anya ka diti basol may. Sakbay multain kayaw. Multain kayo ti sagsasangaribo kayaw. At dapay umuna nga rabidin niya. Anya? Oh, Ngam kasi tinakunan ni Chairman. Adapay umuna nga ramidan niyo. Ket agkid daw kayo ti pamakawan kan Rosa kastamat kan Dina. Anya? Anya? Ibagayo, ada kayo tinangted kada kami iti numirume, kat pinagtiksmit da kami tapno madadaal ni Dumeng, kat awan mangibutos ken kuana, inton barangay ken iske eleksyon, kat si kanti butos na kagawad padtaw. Ha? Agtong baranggayon, sakbay, mansun kayo, salbag kayo. Chairman. Pag kayo, awan pa nasayat nga ramid niyo. Ay, anyan na dyan at tagainap ko. Ditan papagayam tinaggibusan di sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.